Before ta mga igsuon magsugod sa tong leksyon, magampo sa ta. Ginoo, samtang kami magtuon sa leksyon, tabangi matag usa ka namo nga makahimo kami sa pagtuon ug makakaton kami sa tinuod nga unsay gipasabot sa leksyon. Salamat o Dios, magpanalangin kani sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you very much mga kaigsunan, magsugod na ta. Nagdula dito sa likod sa balay. Likod sa balay sa iyang 22 kaang-ang. Kuyaw-kuyaw ni, taas-taas ni. 22 katiil nga atabay nga wala nagamita. Wala nagamita ha. Wala nagamita. Tabay de hagdan. Ang iyang disgrasya nakadani sa media palibot sa kalibutan ngadto sa Minlan, Texas. Ang audience sa tibuok kalibutan nagtan-aw sa kang Bibi Jessica nga natulog, naghilak, nag-awit nga nanawag sa iyang inahan. Nanawag sa iyang inahan. Nagtan-aw sila samtang ang mga emergency workers may huyop sa labas nga hangin ngadto sa tabay. Sa katapusan 58 oras human sa pagkahulog ni Jessica, nagtan-aw ang tibuok kalibutan. Kuyaw no? Samtang si Jessica nakuha gikan sa 18 inches wheel kissing nga nakalitag kaniya kapin sa duha ka adlaw. Si Scott Sio, ang photographer, midaog sa gitawag og Pulitzer Prize winning photograph captured the moment. Usa ka rescue cable bisik nga nabalaga nga ang mga naong sa mga nagluwas kang Jessica nga nagtan-aw sa ilalom sa bandol sa kasing-kasing sa drama nga Bibi Jessica. Wala na ilaing nga nakapaukyab sa pagbati sama sa usa ka sugilanon sa maayong pagluwas. Og si Pablo Higala kapaglaom sa episode 2:1 naghatag kanatog usa ka suod nga pagtan-aw sa labing dako, labing nakatandog sa igbalati nga buhat sa pagluwas sa tanang panahon. Ang mga naningkamot sa Dios sa pagtubos sa tao. Ang drama sugilanon nagpataas tungod sa kahibalo nga dili kita nga nagtan-aw sa laing mga tao nga nagluwas apan nakasaksi kita nga giluwas mao kita. Mga kapaglao, mga higala, ang limbong sayawa ni kuyanap nas tibuok kalibutan. Ni kuyanap nas tibuok kalibutan ang limbong sayawa. Apan ang kamatuuran sab mikuyanap pud tibuok kalibutan. Muna ingon isangyaw ang maayong balita sa tibuok kanasuran. Ngano man nga tibuok man kay ang pagkalimbungan sa tao, limbungan sa yawa, milukop pud sa tibuok kalibutan. Mas una ra bang nilukop ang bakak mga kaigsuunan kung itandi nimo sa maayo. Kay ang maayo daghang kay mga babag. Palitang Bible study, daghan kaayo ang mga babag nga dili ka kapadayon sa pag Bible study o pagtuon sa Biblia tungod kay sa kadaghan sa mga tentasyon, labi na sa mga cellphone karon mga kapaglaom, no? Muna nga pasalamat po tas Ginoo nga nakahimo ta sa paghatag og mensahe ngadto sa uban, og ang uban pasalamatan sab nato nga nakahatag sila higala og kining panahon alang sa pamalandong, no? Nganong dito sa episo higala, daghan man kay mga controversial, no? Dunay mga espiritu, dunay mga salamangkiro. Na dito sa episo, matud pa si episo 4, 16, 17, 18, naasay daghan kaayo dito nga gipangitngitan, wala sa kamatuuran, o mga tao dito na puno na sa mga kahilayan. Mo na mga higala nga gihulagway na ni Pablo nga ang kaluwasan gihatag ngadto sa mga Kristohanon, episo 1:3-14 o episo 1:15-23. O gisulti sab ni Pablo kapag laom nga matud pa hamubo
nga ang sugilanon sa mga magtutuo sa Episo 1:13, Episo 2:1. Matod padre, muasoy na karon si Pablo sa sugilanon sa ilang pagkakabig sa labi pa ka detalyado uban sa dugang nga personal nga pagtutok iyang gitandi ang ilang mga kaagi makasasala nga pagkinabuhi kay kato si Pablo higala di man to basta-basta higala maglulutos gud to, no? Manglulutos to igsuon sa mga Kristiyanon apan ang Ginoo maayo kaayo katong manglulutos nakabig mga igsuon o dili basta-basta dili mahadlok sa pagsangyaw sa may balita mga higala. Mo na nga gihulagway ni Pablo ug unsay paagi nga ang limbong sayawa mapatigbabaw o kini masabdan. Wasa ang tawo makasabot mga kapaglaom. Dali na kaayong makaunsa, makapasok, dali na kaayong makaalagad sa Ginoo kay nakasabot man sila higala, no? Nakasabot man sila mga kaigsunan. Mo na nga kung ikaw nakasabot pod, dali ra kaayo ang pagsunod diha sa Ginoo tungod kay ato man niya nasabdan. Dinhi sa Lunes higala, atong basahan sa Lunes. Ang sa Lunes nga kanhi nalimbungan sa atong kaugalingon nga mga handom. Usay mga higala kapag laom, no? Ang atong handom mga pangandoy usay mo'y makapalimbong sa ato di tagalagad sa Ginoo tungod sa kataas sa atong mga pangandoy. Matod pa din sa sulti diri sa atong ginatun-an diri sa atong leksyon, matod pa din nga kitang tanan nagkinabuhi kaniadto sa mga pangibog sa atong unod o sa unod nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas ug sa hunahuna nga busa busa sa kinaiya mga taong matod pa gikalit gutgutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Episo 2:3. Mo nga na mga kaigsuon no nang sa una limbungan kita, sa una higugmaon kita sa kalibutan, sa una puno kita sa mga bisyo, no? Mga bisyo mga kaigsuonan. Apan karon mga higala ang Ginoo dili siya buot nga ang iyang mga katawhan magpalabi sa kalibutan, no? Magpalabi sa kalibutan. Adunay pundok higala nga nagkinabuhi nga dili supak sa balaang kasulatan besag unsay dalon pwedeng makawali kay ngano man walay kasupak higala. Dili sama sa uban mga higala, mga kapaglaom nga kung dili sila modalag laing Biblia, dili sila makasangyaw sa maayong balita. Pero ang Seventh Day Adventist besag unsay dalon pwede makasangyaw. Ngano man kay ang Ginoo higala naghatag siya og panahon sa mga tao nga magasangyaw bisan online, no? Online mga social media. Daghan na karon nagwali mga kaigsunan, no? Daghan na nagwali higala. Nya, matud padre may pangutan na higala. Unsay gipasabot ni Pablo sa mga naminaw kaniya nga kaniadto sa kinayahang mga anak sa kaligutgut sama sa ubang mga tao. Okay, mabasa sa Episo 2:3. Muna na igsoon nga kita ang mga matarong higala maluoy sa mga tao nga kalibutanon. Ang buhat sa kalibutan higala di wa magpasabot walay relihiyon. Na ay relihiyon sumala sa 2 Timoteo 3 mga higala 1:5. Doon na sila relihiyon apan nagpatuyang sa kalibutan. Wala sila gidili higala. Muna nga makahibalo na gani ang mga tao mga kapaglaom nga limbong na mayong wag kagpila ka mga libo ang mabautismuhan mga kaigsoon, ano? Sa bag-o lang karon nato nga if ka mga igsoon aduna nay mga 40 kapin apil tong amua mga 60 na kapin mga kaigsuonan ang nabautismuhan basta makasabot lang mga igsoon, no? Mawala ang limbong unya nagpractice sila ug unsaon pagbiya sa kalibutan igsoon. Unsa may gipasabot sa kalibutan? Sumala sa Galacia 3 no 19 nga mga buhat sa unod, mga pakigilawa, simbag Diyos, hubog-hubog, bahakak, mga bayot ug uban pa nga iya sa kalibutan nga dili sila makasulod sa gingharian sa langit mga kaigsuonan, no? Kinsa man ning anak sa kaligutgot higala kun imo basahan ang pinadayag 12:17 kapag laom
nagsulti higala nga ang yawa nasuko batok sa nagbantay sugo, kaliwat sa babae nga nagbantay sugo. Sa ato pa kining mga anak sa kaligutgot mao ning anak sa kaaway ni Kristo. Nya ang ila masuko gyud sila nga magtuman ta og sugo, nya daghan kay ilang mga kini bang mga paagi nga unsaon nila nga di gid katuman ang tao. O sampulan nato ang baboy dili pa kaon, ilag yung paningkamutan nga mga tao magpabilin jud sa pagkaon kay lagi gihinluan na bisag unsa og pasabot nato nga ang mga Hudiyo higala kung tinuod pang gisulti nga nila hantod ron dili unta mga untag mga baboy, pero wala man gipasabot ni Pedro nga tao ang gipasabot ato sumasabot 10:28, pero di gid sila makasabot. Muwali sila mga higala mo atake nga muna ipakaon na lagi na nya. Ang mahitabo nga kita mga kaliwat sa iglesia nga iya sa Ginoo, mga kaliwat naman tas babae. Ang iglesia babae kaliwat naman ta kay di man gyud ingon nga kita gyud yawa pamatakan ni adto mga kaliwat ta nga nagbantay sugo ug ang yawa naligot-got nasuko. Nya karon sa pagkakaron igsoon daghan sa pagkaayo no sa sumala sa gisulti sa Epeso nga ang Epeso 6 nga ang atong kaaway dili basta-basta kapag laom. Ang atong kaaway mga higala dili kay kuanan siya unsa lang iyang ranggo kundi pangulo siya no. Pangulo siya sa kangit-ngit o ginuos kangit-ngit mga kaigsunan. Karon rita sa Martes, karon na nabanhaw mikayab og gituboy uban kang Kristo. Matod pa din sa leksyon ha. Apan ang Dios nga dagaya sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga niini kita iyang gihigugma Efeso 2:4. Dinhi uban sa duha ka mga gamhanang mga pulong apan ang Dios miliso si Pablo gikan sa makasusubo nga mga hulagway sa kanhi nga mga kinabuhi sa iyang mga audience. Efeso 2:1-3. Ngadto sa bag-o ug puno sa paglaom nga katinuoran nga nagtimaan sa ilang kinabuhi ingon nga magtotoo. Efeso 2:4-11. May pangutana kapag laom. Unsa nga paagi ang magtotoo nga mosalmot diha sa pagkabanhaw ni Kristo, pagkayab o sa pagkatuboy, anos akini nga pagsalmot, anos akini nga pagsalmot o pag-apil mahitabo. Efeso 2:6-7. Mga kapaglaom, moabot ra gid ang panahon nga katong gihimo ni Hesus Kristo mahimo tos mga katawhan. Kung si Kristo nagpabautismo lawom nga tubig, bautismuhan puta sa lawom nga tubig. Kung si Kristo nagbatasan sa adlaw igpapulay mausab ta mga igsoon, nagbatasan sabta. Kung si Kristo higala nagtuman sa mga sugo sumala sa Mateo 5:17-19 wa sa gilapas mutuman pod ang sumusunod niya higala. Mao na nga kung bayawon siya kita usab sumas ng leksyon bayawon sa mga kaigsunan, no? Bayawon sad. Nya mo na lagi na nga ang buhaton nato search susiha ang imong kaugalingon. Kay basin niya sige tag simba, sige tag alagad pero dugay na ding nawala ta mga igsoon, no? 2 Corinto 13:5. Susiha imong kaugalingon kung naa pa ba si Kristo sa imong kinabuhi. Mo na mga kaigsoon. Arita sa Miyerkules. Miyerkules ta mga kaigsunan. Okay. Karon napanalanginan sa walay katapusan pinaagi sa grasya mo ning uluhan. Karon gipanalanginan sa walay katapusan pinaagi sa grasya. Efeso 1:3-4. O Efeso 2:7. O matod pa din unsang kinahanglanon nga mga elements o mga kalabuton sa plano sa Dios sa kaluwasan. Muna nga karon napanalanginan sa walay katapusan pinagi sa grasya. Dako kinang panalangin mga kapaglaom, nya sa diyang ikaw nagbag-o na. Dako kay na ang uban gani nga ila pang paliton og naa pa pugonoy baligi as pagbag-o. Unsa ang pagbiya sa bisyo ilang paliton mga kaigsunan kay mismo sila dili sila makabiya silang bisyo. Murag pugnan gyud mga kaigsunan. Pero pinaagi sa grasya sa Ginoo
pinaagi sa gugmas Ginoo, gipanalanginan igsoon. Mao nang nakaalagad tas Ginoo, gipahimutang ang atong pamilya mga higala o ang atong panginabuhi, ang atong kinabuhi na akang Kristo, ang atong mga anak ana asab kang Kristo. Ingon nga kita nagsubay sama kang Pablo. Unang Korinto 11:1 matud pang Apostol Pablo, magmawaton kamo kanako maingon nga ako nag-awat kang Kristo. Kita igsuon, kung aduna may dakong panalangin gihatag sa Ginoo ug dakong pagtuboy diha sa grasya ug panalangin, tungod na igsuon sa kaluoy sa Ginoo. No? Matud pa nila ang 10 commandments dili na mo'y maluoy nimo. Dili na mo'y muluwas nimo. Ang 10 commandments tamdanan kana higala. Santiago 1:23 o 15 o hantod sa 23, tamdanan murag salamin nga ang kasuguan Roma City 1 igo lang nagtug-an nga kita nakasala. Ingana ang role sa kasuguan. Ang naghatag sa kasuguan sumala sa Roma 2:13 nga dili ang nagpatalinghog katungwa magtuman may pagamaton, ang kundili ang nagtuman gyud mo'y pakamatarongon. Kisa may mumatarong si Kristo. Si Kristo igsuon. Sige tagpasiatab pasiatab nga si Kristo ang nag-usap nako, dili ang kasuguan, dili ang mga maayong buhat. Si Kristo bitaw. Pero unsaon pag-ila nga naa si Kristo sa imong kinabuhi? Nagpabilin paghihapon kag mangawat, magpabilin ba kag manulis, magpabilin ba kang kawatan? Dili. Makita ang imong pagtuo grasya des Ginoo sa imong binuhatan. Ug mao nay gi-emphasize sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan, no? Okay, arita sa Huwebes. Patod pa dire karon giluwas sa Dios, Now, mengo ganig now karon giluwas sa Dios, no? Ito nang mabasa mga kaigsunan sa Efeso 2:1-10. Pagtutok sa panapos ni Pablo diha sa mga bersikulo 8 ug 10 og punto iya nga gipasantop sa iyang pagtapos sa iyang mensahe mga kaigsunan, no? Mo na nga matud pa dinhi gipamatuod ni Pablo nga ang kaluwasan, tama? Sa mga tumutuo diha sa Efeso wala mo abot tungod sa ilang mga maayong paglihok o makabihag nga mga kalidad o qualities sa pagsugod sa sugilanon. Patay sila sa espiritu, wala gyud usa nga kidlap sa kinabuhi bili diha kani Efeso 2:1. Nadaog sila sa hingpit sa sala Efeso 2:1, wala na ipakita nga personal nga tinguha, kundili matud pa dinhi sa teksto gimanduan ni Satanas sa palibot sa iyang kaugalingon og sa ilang ubos nga mga pagbati og utok nung kalibog, no? Si Satanas Efeso 2:2 ug 3, Satanas maghatag pud og kalibog sa utok mga kaigsunan. Stila, no? Libog-libog igsoon daghang kayro, no? Nang kita pugay pasanginlan, kita nagwali sa mga balita unta suportahan nato igsoon, di ba? Suportahan nato ang mga magwawali kung saon ang mga tawo mausab, dili kay mag-away ta mga kaigsunan. Sa tinuod lang igsoon, ang ato nga mga paagi sa pagsangyo sa mga balita, wala magkapareho. Pero adunay nakapareho, pero dili tanan. Karon sama ron, mingon ko, dili ka magpatay, pareho sana. Dili ka mangawat, pareho ta kay dili magin mangawat. Sa bisan sa reliyon, naagi magpareho-pareho ang mga pagmensahe, no? Isang yang may balita. Pero pag-ingon nga Sabado, sukway kay Domingo man inyo. Pag-ingon nga ang baboy dili pagkaon, sumas mabasa, mingo magid mo ginluan na kay inyong gipasabot sa ubang mga bersikulo, baboy na. Kay mo po inyong pagsabot. Di ba? Mo na nga nagkalay-lahi, pero ari kita sa uyon mga igsoon. Kung unsay nasulat dia uyon, di ba? Kaya hamanong Marcos 7, Mateo 15, unang Korinto 10, mo man ay panggamito no unang Timoteo 4:1 hangtod sa 3. Mo man ay panggamiton mga kaigsunan. Pero ang saklaro lang, dili ang gipasabot kadtong mga pagkaon nga katong mga pagkaon higala nga gitugot sa Ginoo, o wa pud magpasabot higala nga kadtong gidili
kundi adunay gipasabot niya na sama karon sampul ha. Nga makakaon kamo sa ginabaligya sa merkado uban sa kaisipan. Klaro mo gyud nahigala no nang mo gini gipasabot mga kaigsunan nga giluwas ta sa Ginoo dili sa atong mga binuhatan kundi giluwas ta tungod sa iyang gugma. Pero ang katugbang diha sa Ginoo mga igsuon no mahitungod sa kaluwasan kay ang gipasabot gyud ana mga kaigsunan nga sama ron mga pagkaon din ha ang gipasabot adunay mga gipasabot dili ang gipasabot kadtong gipangdili wala mo na nga di kita magkauyon diha igsuon pero sa laing bahin nagkauyon ta labi na yung mga bisyo kinahanglan tabangan nato higala nga ang mga tao mamatuto sila aron ma-minimize ang ilang mga bisyo para mag-focus sila diha sa Ginoo. Maigsoon, wala dayong panahon. Salamat kaayo sa inyong pagsubaybay. Salamat sab sa inyong pagpakiguban kanato sa tanang panahon. Magampo ta before ta magbulag-bulag. Salamat o Dios sa imong kaayo. Panalangini ang tanan nga naminaw nining leksyon karon nga among gitun-an. Salamat sa pagtubag. Pasiloy sala sa ngalan ni Jesus. Amen.